mo ta kabalon no kung unsay rason nga nganong gipili ta og giatiman sa atong buhi nga Dios. Tungod sa pagkamaayo sa atong Ginoo, iya tang gihatagan og dugang nga kinabuhi. Every day is a blessing of God. Matag adlaw, matag segundo sa atong mga kinabuhi, usa ni siya kadako nga panalangin nga atong naangkon. O sa every time no that we receive something, kita automatic na jud na nga magpasalamat ta. Ug kaning atong naangkon karon nga kinabuhi igsoon, mo ni siya moy pinakadako nga panalangin nga atong naangkon. So wala pa tay nabay igong rason nga di ka makapasalamat sa atong Ginoo. Nabay rason nga dili nimo masimba nga bayaw imong mga kamot alang sa pagsimba sa atong buhing Dios. Sa iya nga pagkamaayo, sa iya nga pagkamahigugmaon, ang gusto na Diyos ni Lord kanunay is mahimo ka nga mamaayo kanunay. Mahimo ka nga naa ka sa saktong andalan sa kanunay. So kini nga awit, igsuon, meditate this song, paghandom sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Dagang salamat, O Diyos, sa iyong pagkamaayong anis ang mga kinabuhi. Taliwala, O Diyos, sa mga kapakyasan, but Lord, nagatanaw kagihapon ka na mo upad sa paghigugma, O Ginoo. Tapos ka masimbahon, O Diyos. Jesus. Wow.
Thanks for watching. Do not forget, click the subscribe button and hit the